Nga, eh. Medyo naluya ko karon ba? Kung sa pa kamuhunong ning mananap, nga, eh. Mga ikong pasensya mga ka-listeners. Siminaluya ko karon. Sa siging ulon mga ka-listeners. Medyo ganahan ako matulog ba nga. Namin ito di umok-umok ganoon ba? Shout out dahil ni Kuya G. Nga, si minaipit na gitaaning dungkoy ba? Medyo natakdan kong dungkoy rin ba? Mga ayaw di kong pasensya mga ka-listeners. Kabalo ko daghan mong nag-atang sa mga drama. Mga adi ito mag-isgot anak kay si minigbalik-balik na magiging ko ba sige pay balo ninyo ba nag-upload man di kong short gahapon short katong nag-ulan ba adi ito mag-isgot anak kayo nagbalik-balik magiging ko nga si minaipit nagigtang dungkoy ani ba? Ang makatanaw si dungkoy ani shout out din ni Kuya G. Nga, medyo nalingaw nagikuaning tawhana ba? Shout out lagi ni Kuya G ha. Makatanaw ni Kuya G ba? Shout out niyo mga ka-listeners ha. Nga, wak mang gini. Urag di plano mo hunong ang uwan mga ka-listeners ba? Ibok adlaw ni siya gahapon. Ibok, Unya, og dili mo init mga ka-listeners kay di man makatigom kaayo ang ako ang power ron. Nakatilaw na gano'n siya lubat ba nga, Nakainumdum pa mo. Ang solar generator ba nga gihatag ni... shout out na yun, shout out, Shout out ni Ma'am Life Journey. Nga, natakda naman siya kong dungkoy. Si mi dungkoy na pong kukaron. Dungkoy, kung nakainumdum mo sa atong drama nga dungkoy pusoy. Murag naan-ana gyud nga. Medyo dili ko ang ayan, no? Dili, Sundog naman ng ato, God, nga. Si minalingaw lagi ko aning dungkoy ron. Ang nalingaw, kiwa man ko'y lingaw. Nga. Shout out po ni shout out sa itong mga listeners may shout out ni Ma'am Bill ni tinalimot ko ba di malimtan si Ma'am Jisuli shout out ni Ma'am Jisuli di malimtan ni Super Pop Girls Yung taas pa niya akong memory bo. Hindi andiyan di binagrasya. Shout out. Laban niya po. Bisa way kontra. Ano mo dyan yung kinabuhin? Good. Good vibes lang tayo ba? Pero gahapon pa kung naghulat na mahunong ni Uwan mga ka-listeners. Kinagplano siya kung nga Bulakaw atong park mga ka-listeners ba kay medyo ganahan ko dito mag-vlog. Balag si may maulaw ko dito
Oo, loy. Ang shout out dahil po dyan itong mga listeners. Shout out ni Mr. Yap o ni Ungol Toledo Vlog. Mga driver na sila. Kugihan. Kugihan. Uy. Tama na sa may namduman ha. Kaya medyo nalimot ko ba? Uy. Shout out po ko nitong Vince. Ang kambal ni Dungkoy. Uy. Kambal sa video. Uy. Sa video ra uy, kambal siya pero dili gila siya kambal tinuod uy. Labong ng shout out ni Kuya G nga maog atong isundog-sundugan uy, simi natakda lagi kong Dungkoy ron ba uy. Kabalo ko sige bugtan-aw ni Dungkoy. Sikat naman na si Dungkoy good sikat uy. Kanunay man ako labay sa Facebook, good. Mga ka-listeners, kabalo ko daghan nagatang sa drama. Sa drama ba? Katong bag-una kong i-upload rin ba? Katong langit, dili la. Naagi po yung langit, pero simi langit pa, uy. Hain ang langit. Na. Sa part 3 na taron, kanyang taon. Wala ba siya kayo mag-intro mga ka-listeners ba? Uy, wala man siya ko kalakaw, tibok alaw, kay wala man siya planong muno ng uwana, good. Uy. Dali na lang ako ta sa una kong video mga ka-listeners. Kasi minahuman na ako ang part 3. Gabi man ito na ako i-upload mga ka-listeners, pero medyo naipit sa YouTube ba uy. Naipit uy. Naka-copyright magud mga ka-listeners itong upload gabi Muna nga gi-edit akong balik pagkakadlaw na edit akong balik shit. Muna ato na i-upload karon na taod. Nya mo rin akong update niyo mga ka-listeners. Uy, natakda lagi kong Dungkoy ron ba uy. Balik ko na ko shout out ni Kuya G di ay. Kuya G katong kadala sa Dungkoy ba? Dungkoy uy. Nya shout out po ni Mads Lucy mao ni siya ang naibga ni Dungkoy may pa si Dungkoy ba napay Mads Lucy ako wala gyud bisag siya uy, vitamin C. Nalamaw nito mga ka-listeners dito magdugay kay mag-upload ka karon sa part 3 sa drama nga inyong gisundan. Mauto di ka na salamat. Yan lang ito mag-shout out. Uy, si minaipit na yung kuanib ba? Maura na dito din itong balak. Dito pang part 4 di na lang ko musulti sa part 4 kaya wala pa man ma-edit uy, si may maipit na butaan din na po yung mga ayos part 4 part 3 sa tatong i-upload niya ron maghimo pa magog intro nalamaw na to din na magdugay aning vlog kay madungkoy makasabaan ng dungkoy ani ron mao na. Okay. Wala ito mga ka-listeners. Thank you so much for watching. God bless itong kanan. Ikaw naman. Iba ako